The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, o alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Good day everyone. Kaninyong mga subscribers, atong mga followers, atong mga isig ka magtutuo. Anero sa kita ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Una sa tanan, kining atong pagtudlo doctrinal nga paagi. Og aniya ang unang pangutana. How does the believer learn the Word of God? Unsaon man niya pagkat-on sa pulong sa Dios? Ang tubag, ang usa ka magtutuo makakat-on sa pulong sa Dios pinaagi una sa tanan sa pagbutang siyang kaugalingon ubos sa otoridad sa Dios nga mao ang pulong sa Dios. Og kini mahimo pinaagi sa iyang pagtambong sa kasimbahan diin ginatudlo ang kamatuoran sa pulong sa Dios. Pinagi sa usa ka pastor magtutudlo nga dunay gasa sa pagtudlo. Kining maong magtutuo kinahanglan mo lingkod siya sa husto, maghilom, buksan niya ang iyang dunggan, mututok siya sa ginatudlo nga pulong sa Dios human siya mo sugid sa iyang mga sala. Kining tanan, all of this part of this mga butang atong gisgutan are part of the grace method. Buluhaton kini nga grasya nga ginganlan o gap. Grace apparatus for perception ubos sa teaching ministry sa Dios Espiritu Santo. Ikaduhang pangutana. Sa dihang ang usa ka Kristiyanon makasala, unsaon man niya pagbalik sa iyang pakigamitay sa Dios. Now, when a Christian sins, kung makasala siya, mawagtang ang iyang pagpuno sa Espiritu Santo. He loses the feeling of the Holy Spirit. Thus, mugawa siya sa pakikimitay sa Dios. O aron kini iyang ma-regain his fellowship with God, kinahanglan nga siya musugid, homologeo, matud pa sa Grigong pulong, nga nagkahulugan og ang pag-angkon, paghingalan, padayag sa iyang mga sala ngadto sa Dios nga Amahan privately. Kaya ang pulong homologeo sa Grigo gidirekta kini ngadto sa Dios tungod kay timani nga kita nakasala batok sa Dios. It is God who forgives sin. Siya ra gyud ang makapasaylo sa atong mga sala. 1 Juan 1:9.